gikan sa probisyal ug munisipal nga panggamahanan sa Davao de Oro. Ilawom sa pagdumalan ni Big Brother Governor JV Tyron Uy. Serbisyo Oro mismo. Sa imong pag-apil sa kalihukan o pakigbisog, wala ba nimo napasagdan ng imong pamilya? Ang imong mga anak, nahatagan ba nimo maayong edukasyon? Nasiguro ba nimo ang ilang maayong kaugmaon? Ang imong pamilya, nahatagan ba nimo maayong pagkaon? Maayong bisti ug maayong puloy-anan? Nga karon padayon kang nag-apil sa kalihukan. Karon nga wala kanila makauban. Wala ba kagibati og kabalaka sa ilang seguridad? Wala ba nimo gibati ang tumang kamingaw o kahinangop nga sila makauban? Ilalom sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program kun ICLIP, kung ikaw mo surrender o mubalik sa sabakan sa gobyerno, aduna kay madawat nga immediate og livelihood assistance o uban pang makaayuhan nga magamit sa imong bag-ong kinabuhi aron magpuyo kang malinawon ug malipayon kauban ang imong pinalanggang pamilya. Usa ka pahinumdom gikan sa probisyal ug munisipal nga panggamahanan sa Davao de Oro. Ilawom sa pagdumalan ni Big Brother Governor JV Tyron Uy. Serbisyo Oro mismo. 97.9 AFM. Broadcasting from the heart of the province of Davao de Oro, the progressive and peaceful Nabunturan. This is 97.9 AFM. AFM. Nicky Mods. Maayong adlaw, mga higala. Lubag radio, paminaw sa programa para masahit ka sa mga pangkitabo. Kung asa ka mo dapig sa walag tuo, dali lang makisayo, dali lang makitabi. Kaya po kinikatawang sa akong alaw-alaw nga panginabuhi. Kauba na tumigala sa kahanginan, Chamara ulong tao, kagawad alam soto. Kauba na tumigala sa kahanginan, Chamara ulong tao, kagawad alam soto. Dali na makisayo, dali na makitabi. Kaya kung kinikatabang sa atong alaw-alaw nga panginabuhi. Relasyon, dali na tukiunta mga kagaran sa atong katingtingbat. Inspirasyon, selfish yung tunay para sa lugar na atong gidapat. Inspirasyon, magtukil pag-usay sa mga problema sa atong barangay. Interaksyon, balansing komentaryo para sa mga tao. Alupad sa hanginan ng balitang dapat masayran. Kini ang programa na wala gigidapigan, maunggali na makisayod ta. Lubaga na ang radyo ug paminawa ang programa ni nakagawad alim ug Chairman Raul. Balansing komentaryo maong paminaw na kulto kiuntang mga katikaran sa katilingban. Serbisyo nga tunay sa lugar na imong gidakan. Husayon mga problema sa barangay. Palambuon, palabungon, utang nga makahapsay. Sa kauras, panagisbot sa kahanginan. Duha ka taong buutan ang tandem sa kahanginan. Daghan kag makudlo, balitang sa imong mutudlo. Kung say dapat lihok mo sa panahong lisod kaayo. Daghan kag makudlo, balitang sa imong mutudlo. Kung say dapat lihok mo sa panahong lisod kaayo. Mga katikaran sa katilingban, panaghisgutan, pagtuki ug paghusay sa mga problema sa barangay. Mga impormasyon nga kinahanglang masayran, balanseng komentaryo ug tinud-anay nga serbisyo publiko. Interaksyon. Usa ka mahinungdanong programa gikan sa mga personalidad nga dunay baruganan ug kredibilidad. Chairman Raul Luntao ug Councilor Alim Soto. Interaksyon alas 7 hangtod alas 8 sa buntag, Lunes hangtod Biyernes. Interaksyon sa 97.9 AFM. Ug karon
Aniya ang inyong kainteraksyon sa radyo. Chairman Raul Lutao ug Councilor Alim Soto. Maayong buntag Davao de Oro, maayong buntag lungsod sa Nabunturan. Maayong buntag sa tanan makadungog sa lanong sa pagsibiya sa 97.9 AFM. Kini ang programang Interaksyon, ang mga katikaran sa kabaranggayan ug katilingban karon. January 27, 2021, adlang Miyerkules mga higala. Kumustamos man ang atuang mga suking tigpaminaw. Itong mga sidecar driver diha, kumusta man? Atong mga nanay ug tatay nga nagapaminaw. Atong mga AFM warriors, kumusta mong tanan diha? Siyempre, isa na pud ka oras nga pakighinabi, paghisgot dinhi sa kahanginan ang atuang madunggan ug makita sa atuang Facebook Live karong buntaga. Swerte kay atong programang Interaksyon. Kay karong buntaga, makauban nato ato ang pinalanggang kapitan dinhi sa may barangay Panggutusan, lungsod sa Nabunturan. Ato ang paminawon ug ato ang hisgutan ang iyahang mga pamlano, accomplishment, unsa po yung mga katikaran sa iyahang barangay. Doon kaya to live dinhi sa atong lawak sibiana na kapitana Ricolita Kanaway unyang taod-taod mga higala. Bago na mga higala, ato ang text line sa inyong mga kasika sa gusto ipaabot sa kahanginan, mga problema man na unsa man na ato ang asikasuhon dinhi sa ato ang programang Interaksyon. 0931-751-8897. Again, atong number karong buntaga sa inyong mga kasikas, 0931-751-8897. Bago ta mo padayon mga higala sa tuang bisita karong buntaga, timbayaon sa nato ato ang mga lideres dinhi sa probinsya sa Davao de Oro nga padayon na ning kamot nga batukan ang COVID-19. Gipanguluhan kita sa atong batan-on panabuutan kugihan nga Governor JB Tyron Uy, Vice Governor Maria Carmen Zamora, and of course itong mga board members Distrito 1 ug 2. Maayong buntag kaninyong tanan. Ang atuang pinalanggang kongresista dinhi sa atuang Distrito 2, Attorney Ruel Peter Gonzaga, good morning. And sa mga staff ni Kong Ruel, good morning kaninyong tanan. And dito tabuk ta sa pika sa Distrito 1. Maayong buntag kay Kong Manuel Waycoat Zamora sa mga staff, good morning. Dito panimbaya sa itong mga lideres sa itong lokal nga panggamhanan dinhi sa may lungsod sa Nabunturan. Maayong buntaga sa atuang Lady Mayor Chilita Amatong, good morning. And of course sa atong Vice Mayor Rodel Balili, maadyong buntag. O maadyong buntaga sa itong makugihan nga Sangguniang Bayan members kaninyong tanan haboton na to. Maayong buntag. Labi na jud mga kae ang atuang gikamingawan ang napapagi kasikas o gibuhat ang atuang pinalanggang partner diri sa programa, SB Alim Soto. Good morning, and to Soto family, good morning. 16 minutos na ang milapas sa itong programa. Alas 7:16 na sa kabuntagon. Atong oras mga higala, hatod ka nato sa Supercat Salon and Barbershop. Again no, sa atuang mga suking tipamid, isa ta manawag ha. O, text lang ta 0931-751-8897. Nindot ni nga sayo pa tuan ng mahisgutan kay naa naman atong bisita din hiya sa tuang Kiliran. Mabiyo data mga higala sa tuang Facebook 97.9 AFM Official. Oo ha, 97.9 AFM Official. Makita niyo ang amuang hulagway ni Kapitana Ricolita Kanaway dito. Naami din ha sa inyong mga Facebook. Paki-like o paki-share. Comment mo dito katong basahon totoo ang inyong mga pagpanimbaya. Kauban na sa technical side si Dave para sa pag-assist karong buntaga. O gaganina po napaminawan nato ang balita. Gihatod ka nato sa atuang tig balita sa DXA dito sa atuang AFM. Atuang gwapito nga si Totoy Bibo na dunggan ninyo ganina. Padayon ta mga higala, ihatag na to ang higayon karong mga panahon
nga makahinabi na to si Kapitana Vicolita Kanaway. Kap, maayong buntag diha kanimo. May buntag sa tanan. Kap, madaghang salamat no sa paghatag og higayon sa tuang programa diri sa una. Ato man po nga nahisgutan imuhang barangay apan wala pa ta nag-live dinhi sa tuang programa. Karon Kap, tagaan gihatagan kanamo higayon nga mapadungog ang imuhang mga accomplishment, mga pamlano sa imuhang barangay Panggutusan. Para sa impormasyon sa tanan, ang Panggutusan malabyan ni kung padulong ka og Compostela o gikan po ka Compostela, di po ka kaabot og nabunturan kundi ka molabay og Panggutusan. So Kap, imuha ang higayon. May buntag Iski Chairman Raul Luntao. May buntag Sir Dave. May buntag Sir Totoy Bibo. O may buntag sa tanang kauban ako sa Liga ng mga Barangay. O may buntag sab sa akong mga kauban sa Barangay Council. Kagawad Amado Ramirez, Kagawad Marilorian Bonanza, Kagawad Leonardo Puras, Kagawad Rolando Opilia, Kagawad Hipolito Baluis, Kagawad FN Baluis, o Kagawad Felix Piala, o sa ato ang IPMR, Kagawad Jenny Lee Zamora, sa atong treasurer, ni Mrs. Junamar Saplan, o sa among secretary, Cara Marie Tagupa, o sa among iski chairman na in town sa hospital. Lagi ka? Nabanggaan in town siya. Lagi kaluoy. Pero naoperahan na siya sa mga tabang, no, sa mga kauban. O naapitabang atong gobernador sa iyang pag-opera. Wow, nindot. O ako siyang gi-text. Murag arang-arang na iyang paminaw karon. Wala nga. Ato po siya niampo karon na maulian dayon. O bahin sa accomplishment sa Barangay Pangutusan 2020, ang Barangay Pangutusan naka-award sa ato ang bloodletting program. Wow, oo. O napasalamat ko sa mga naghatag sa ilang mga dugo, o sa atong galoner sa last year si Mr. Rafael Mantahinay, o Mr. Jose Rafael Prodigo. Puro Rafael sila. O manghinaot ko nga karon nga year naalam gyapon nila hang support sa bloodletting program. Og sa ato usab nga solid waste management nagpadayon. O ang ato ang panghinlo sa matag purok, no. O sa atong kaning naka-award pud ta si chairman, no, sa ato ang solid waste ikawalo ta sa Wow, oo. basi ikawalo pero kanang garbo lang gihapon. Tinuod ka po. Ikawalo. Unya maning kamot pud mi nga mapadayon ang among mga collection points sa matag purok. Last year naghimo may concrete nga collection point sa purok 5. Tapos karon nga year ang among target purok 6, purok 3 ug purok 1. Atong gi-konkreto ang ato ang mga kaning collection point para dili na magsigig usab-usab. Oo, tinuod ka. Mao na nga karon nalipay pud ang purok 5 kay kanang nindot na ilang collection point. O sa lahi na pud nga award sa atong anti-smoking. Wow, oo, kana Kap. O na Red Orchid ta 2020. O na Wow, nga congratulations. salamatan ang kaning nagkuan pa sa anti-smoking, no. Ang naningkamot yun ani si Ma'am Frame Bigawan sa mga kuan sa mga follow-up, sa mga records iya gyud na siyang gi-follow up. Mana pasalamat mi kay Ma'am. O sa tuang naka-award po ta sa tuang contest sa IMSAP sa mga pabahay bitaw. Okay, o naka okay. third placer po ta, Wow, nakakuha ta congratulations. 15,000. O nagigamit po nato sa pabahay nga kanang pag-develop po sa ilang palibot. Wow, oo. Sa ato ang sa pay mga activities sa barangay. Akong pasalamatan po datong ngalandong gobernador, no. Oo. Kayang kalsada gikan sa Pangutusan to Kabidyanan, nahuman na jud karon. Wow, siguro itong congratulations. over na, Oo. mga
February yata ug March kuha na siya. Kana nga dala na kap nga gikan na kanang sa may atbang sa iyong simbahan going na jud Oo. sa Kabidyanan. Oo, nindot siya kay wow, no Dala. kanang isa pud ta sa makabenepisyo ana. O kay dali-dali na ang access nato panggutusan to Kapitolyo. Kabidyanan, Kapitolyo. Tinuod kap nindot kaayo nga programa. Dili na jud ta maabugan, Oo. dili na gyud malapukan. Tinuod kap. Oo. Tungo na lapok ka idea Tinuod kap. Sige kap, padayon kap. Onya, pasalamat po ta. Anay, gikuan gatag gi-promise si Gob nga para sa among relocation site, 1M for 2021, o usa ka daycare center, 2021. Pasalamat na lang po daan, basin mo Tinuod, sa tao. oo. Kay Oo. gi-promise man jud niya. Wow. Oo. Onya, pasalamat po mi kay Kung Ruel, Peter Gonzaga, karon gitukuran mi niya og covered court. Wow, kana nindot. Nasa Purok 2 pero siguro February or March. February siguro target Maako mga ano. puli ano na jud siya. Mahuman na gyud siya. Oo. Unya health center. Oo, katuno nabalitaan na to nindot. Oo. Nagsugod atong last year, mahuman siya na February. Kaya ang among health center daot na gyud siya kaayo mo na. Oo, Amo yeah. ginapong ginapaning kamutan nga pangayon mo na gihatag na gyud nito. Wow, again, congratulations, no? Kay ang atuang health baya food karon mo jud ay dapat tutukan unya nindot sa iyong barangay kay at least comfortable na. Yes po. Oo. And sige ka padayon kap kay ang atong oras dako pa unya bago ang tandiay nanimbaya sa imuhag maayong buntag si SB Alem Soto na siya itimbaya ko partner kay Kapitan Ricolita Kanaway og maayong buntag. O gikan po kagawad Gino Ugay Chairman, good morning. O good morning kay Kap Ricolita Kanaway kagawad Gino Ugay of New Dawis na minaw og nagtanaw sa atong live kamong buntaga. Good morning. Kap padayon Kap. O sa atong halandong mayor, last 2019 gitukuran ta niya MRF. Wow, Kay oo. tungod pud siguro sa tong na award. O ang ato ang senior citizen gi nanay opisina sila nga kaugalingon. Wow, congratulations na pod no hala nindot. Oo. Sa kasamtangan gigamit sa nasa kanang health center kay giguba man among health Ah, center. oo. So dito sa mo opisina ang atong center. Pero nisugot sila. ay kumusta atong mga nanay ug tatay diha? Sila di ay ang naibag upod silang opisina. Oo. Unya sa ato ang sa BIU. Kap, Ang among BIU karon isa na lang gyud ang sa ni Ang naa dito. na quarantine. Quarantine. Kaloy sa Dios mauli na pud to karon. Pero naana po'y mapuli isa lang. Oo, gyud. ana man jud kap no ang mga barangay officials ang ato mga frontliners adi ato mapugnan nga dawaton pud ang moabot nya naa jud po paghuman puli na sad. Ana ang ato ang mga kuan karon mga panghitabo sa atong kabarangayan. Dili ta kap kay naisgutan man namong BIO atong lakbitan kay ang COVID-19 pipila na pud ka bulan wag tuig na pud kap no magtuig ta March pohon. Ato ang gusto mahibaw-an kap unsa pud ang inyong mga pagpaningkamot nga nabuhat pud ninyo gikan sa pagsugod ani nga pandemya. O bahin sa kining pandemic karon, sugad pagsugod ang CBO akong pasalamatan gyud ang CBO no mga BHERT nato. Atong mga BHW usab ang atong committee sa health naningkamot pod siya bahin aning kaning mga maifuan. Magdinakpanay ta sa ilo. Lagi tinuod. Oo. O nya kasab-an pa ta usahay kay mamugusta nga ibalhin sa BIU. Ana jud magantos lang gyud ta kay mao man ni atong trabaho. Unya ang CBO kada gabi mag-grouping, uban pod ko og grouping. Wow. Kay Hala oy. usahay pud ka nang napoy badlongon nakap ka nang di man mo to sige ko uban ko. Ay, ala kanindot Ana, ni Kap. Oo. Bahala ka tulogon na ato ang serbisyo. Tinuod Oh. Kap. O ang ato ang BHW naningkamot kada adlaw magbantay. Ang CBO na ako'y duha magbantay sa gabi ang BHW na ay duha. O ato po na silang ginapahinungdan o kanang honorarium ginagmay no kay Tinuod Kap, tinuod jud. Oo. Naningkamot ta makakita tawag ka ng funds para sa ila. Oo, Kap, kay dili ba pud lalim tinuod voluntary ang pagserbisyo sa mga CBOs pero kailangan pud Kap no kay karon kay dugay namang good o murag aning lungtad na pud ta maghapit na gali magtuig. Nindot madunggan Kap nga pinangga jud nimo ang imuhang mga CBOs ug imong mga functionaries diha sa imong barangay. Padayon Kap. Og sa bahin sa mga functionaries no naapoy ginahatag si Mayor nga bugas. Ato nang ginahatag sa ila kay may na lang bahalag tag 2 ka kilo. Kunya
magamit naman gyapon na nila pares tong honorarium palit og isda. Tinuod jud kap kana mo na Oo. pinakasakto, oo. Ngayon sila nga kanang na daw dili na siya sweldo pahalipay na Pahalipay, sa iyo. oo. Kung sweldo di gyud ta Dili kapot ka bayaran pud kap ang kakapoy, oo. Dili oy, tiro gabi ibe sila magbantay. Oo. So kana pahalipay, labi na atong mayor kay supportive kayo ana siya mga inisyatibo nga ingon ana. Unya karon giparisan pud sa inyo sa barangay nindot ang kombinasyon at least no ma-feel sa atong mga frontliners nga wala sila napasagdan kap. Mga dugang updates kap, mga pamlano nimo para sa umaabot nga tuig karon, tuig 2021 unsa may imuhang plano din ha. Basta plano gani, dili pa ni siya kay plano pa man apan paningkamutan o nga tuang matuman kap mga pamlano. Sige bahin karong 2021 daghan kay tag plano no. Bahalag di mahurot basta At least, naatay plano. Ang atong resolution kay Congressman Roel Peter Gonzaga nami resolution nga concreting from Purok 2 Pangutusan to Magsaysay Recto. Unya napon ni resolution bahin sa bago namong barangay hall kong. Wow. Nawagan ko Oo. kung sa among barangay hall kay tarok Wow, no tinuod nindot nya. kayo ng barangay hall na bago. Lagi ganang ibog kaayo ko bag. Wala lang mi paglingkod na ko wala lang jud ko nagpass og resolution kay wala pa mi katarukan. Oo, Pero tinuod. karon nakapalit na mi og 600 square meter at bang gyud sa among barangay hall karon. Wow, oo. Dito na may patarok with ang katong daycare center dito sa Luyo. Oo, Oh, na nakaplano na daan. Mo na nga manawagan ko kay Kong nga manghinaot ko nga mahatag karong tuiga. Oh, pasalamat na lang pud ko daan. Wow, tinuod kap. Unya na pa may resolution nga concreting pud from Purok 2 to Santa Maria. Okay. Nasa ka ng DXPA? Okay ning dinhi sa bag-o yung simbahan. Oo, daghan man dai mo connecting pud nga mga dalan kap daghan. no. Oo, so inyo Yeah. hapon ang gipasahan og resolution bitaw ka pa masiminto pud. Oo. Kay may na lang kanang dili na gid pud ta maabugan, di na ta malapok-lapokan no. Kunya ang kaning electrification, nawagan pud ko kay GM Soto Sige kay labi na kay naminaw si SB Alim karon. Oo. Nami electrification dugay na 2000 sa pa ni 2000 basta dugay na siya. O nya ako lang untang panawagan nga ang area sa Purok 3 Gabriel area padung mo connect man gud na siya sa Magsaysay. Okay, oo. Kung i-connect na siya duol na lang jud kay Magsaysay ta mag-start. Padung diri sa Purok 3 gamay na lang. Okay, gamay na lang. Unya napay Purok 3 Mariang area. Unya ang electrification na apoy Purok 2 kadaghan na gud ka ng murag subdivision bitong area. Oo, no, sumraga ka nang at least ka pa sinyalis po da nga naga-improve jud o ang inyong barangay. Bago di ang tanan na kap, ato ang naisgutan ang mga purok. Pila ka purok ang gilangkuban sa barangay Pangutusan at least madunggan sa ato ang mga higala sa kahanginan. Ayon nalimtan dayon ko ang Pangutusan is 8 ka purok. Ako lang sang i-greet ang mga purok chairman. Sige kap ka na nakalimtan, kap. Okay kap. Ang atong purok uno nga chairman Jonathan Lubiano, may buntag kanimo. Purok 2 Ricardo Binalangbang. Purok 3 Joshua Orpilia. Purok 4 Ramon Kanaway Senior. Ang Purok 5 Ruben Mailan, may buntag pare. Purok 6 Guido Puras. Purok 7 Cecilia Jong. O Purok 8 si Johnny Calapa. Wow, no. Nana siya sa Kapitol. Oo. Kuha po ng parinti. Memorize yun mo, Kap. Very good. Congratulations. Nindot no nga. Wala gani gibasa si Kap. Yung palangga jud niya yung mga pensionaries kay memorize man ang mga pangalan. Kap, diri po ta sa isgutanan sama sa laing mga kapitan. Amuha pong naisgutan kay usahay ba Kap no makadungog man jud ta og mga istorya nga naay budget ang barangay. Pero gi-explain po sa tuwa nga bisita atong niaging adlaw kapitan Pipong Gos, maayong buntag diha Kap sa Santo Niño Cao nga ila pong budget naara po sila naglakaw sila sa 2.4 milyon ang ilahang era. Sa inyo sa inyong may barangay Pangutusan Kap kung imuhang kuan mahibaw-an pila pod ang inyong allotment sa era din sa inyong barangay. Ang era sa Barangay Pangutusan is 3.3. Naabot na gamit 3.3 Wow, karon. oo. Unya ang population namo di karon mga 2,500 more or less. Oo.
Unya siguro ang 3.3 arang-arang na pud daghan-daghan na pud gyud mig mahimo. No, kay ato ang pasabto na tong mga suking tigpaminaw matag barangay lahi-lahi na siya kap ato ang i-explain ikaw makadugay naman si kap no kay muraga bago ka na kapitan kap nanerbisyo pud ka bilang barangay kagawad 11 years. Wow, 11 years. Dawat mga suking tigpaminaw 11 years nga barangay councilor. Ang tudno nahimo na po nga kapitan. Ang kamukha ra jud ni Kapitan Ape. Kaya nahuman po to siya iyang term after na kapitan. Mga power kaayo ang ato ang mga kababaihan na dinhi sa lungsod sa Nabunturan na pila gikabuk ang kapitan babae kap? Uno ni. Wow, no, 6 out of 28 dili na pud basta-basta nga naatay unom kakugihan kaayo nga mga kapitanes. Kapisgutan na to ang kanang inyuha po dinhaa sa barangay Panggutusan mo malabyan man pud na dinhaa sa kanabang pagmuuli kag paingon Compostela nya kasagaman pug kap naapoy kanabang mga disgrasya unsa po yung mga kuha na nasa barangay council labi na sa imuha kap nga unsa po no daghan po madisgrasya jud mga pahimangno lang labi na diya sa imuha kay agianan magpakusog baya. Siguro dahil sa mga madisgrasya. Ang ako lang kulang diya wala ko'y precaution ba na atong una pero nakatanggal. Lagi no? Mao na nga kanang pero natingala jud ko karon perti ka na ng kanang mangagi. Tinuod ka apil pud ta ka magading pud kanang tungod lagi sa kadaghan og magagi daghan na pud ang madisgrasya. Mura man pud ang kanang man gud nga dalan ka pang ato adi ang linya mag shortcut na ta ba padulong dito sa Compostela. So kap ikaw isip kapitan mga pahinumdum na lang kay murag kaning mga naminaw karon mulabay man jud basta maadto Compostela kun diri moagi kap imuha ang higayon. Aw sa mga manglabay sa pangutusan magbantay lang ta kaayo no kay murag daghan na gyud. Ang ako lang yung naobserbaran, gamay ra gyud ang among kalsada is 2.5 lang. Mo na nga ag sugat-sugat lisod. Mo na murag nagka-istorya ni Kong Ruel nga gamay gamay ra gyud inyong dalan. Ay plano si Kong murag ka nang iyahan ng sumpayan. Wow, Mo ato na yung plano na hulaton. Oo. Ato dyan na siyang panawagan pod kay Kong Ruel nga may unta kung ma-expanda na ng kalsadaha kay pertik yung kanang ipita god. Lagi no kung dagkong sakyanan sugat to sugat delikado pud labi na Kung di ka daghan mga magpadapli maliksan dyan. tinuod kap. Sige kap atong oras 24 minutos pa napatay pipila ka napatay 20 minutos kapin ato ang ihatag ang higayon sa imuha sa mga dugang paghisgot nahisgutan na to ang COVID-19 nga ang inyong pag-participar jud sa atuang hagit sa COVID-19 na amoy mga ginabuhat para mabatukan ang inyong barangay no malikay sa COVID-19. Sumala sa atuang imuhang na mention na amoy mga ginabuhat nga robing o ganino muuban pa jud si Kap. Nindot kayo paminawon nga kapitana muuban og robing. Dinhin na pud ta Kap sa hisgutanan sa mga kababaihan kay isip usa man ka kababae gikan paglingkod nimo kapitana unsa pud ang imuhang ma-share nga mga kalihukan nga nabuhat na para sa kababaihan diya sa may Panggutusan. Okay, ang Council of Women 2019 na sila training sa kanang flower arrangement, Wow, oo. sa skirting. Oo. Wala ka ng skirting? Oo, kato nga sa tela nga magwapa daw ng lamisa. Wow. Oo. Daghanang nakahibalo sa mo ana unya. Karon nga year 20 na beads making. Pero kanang naglisod mig pangumpra sa gamit kay Davao manggod. Oo, lagi na sa panahon karon na mga oo. kay February masugda na gid siya. Kay para man po na sa kababaihan og nagpa-training pud mi og rug making para sa kababaihan. Kanang trapo. Oo, so nindot no kanang livelihood gihapon. Nya baligyan nila ang kanang mga trapo. So nindot kayo na din mga ingon ana nga mga programa diha para sa kababayan kay kagahapon Kap among bisita dinhi si Ma'am Zenet Maceda ang atuang Provincial Development Council of Women Program Coordinator. Naisgutan pud namo nga bisan tud ang ang pandemya apan paningkamot gihapon ang mga barangay nga ang kababaihan dili jud mawad-an gihapon og mga oportunidad sama sa mga ingon Kap mao to ang imuhang mga nabuhat og plano para sa kababaihan diya sa inyong barangay. Basin unsa na pa kay gusto ipaabot sa mga kababaihan isip usa ka kababae kapitan pa jud unsa imuhang gusto ipaabot sa kababaihan kay labi na karon na Kap nga nagatubang kita sa pandemya.
O sige sa alang sa mga kababayan manghinaot ta nga natay training karong February. Mutambong ta aron punta makahibalo. Kay usa mo po na siya ka livelihood. Tinuod jud Kung ta. makahibalo lang gyud ta ani nga training beads making, mahal ba ya ang bag ani? Kung, Bag ang pambuhaton. Nya beads ang yang himuon mga pitaka. Una siya nya. Ready na tong trainer, siya ang magpalit sa mga gamit. Mo na nga manawagan ko nga mutambong mo ani, murag limit po siya. Tinuod ka na, Jod. 20 yata ka buok or 25. Nga participants kay dili man ta Ayo. pwede sa una Daghan. magkap na anda na to nga patapok tagdaghan kay malipay ba ta magtan-aw nga daghan makabalo, daghan makakaton apan karon tungod sa COVID-19 ginagmay lang sa. Oo. Maglikay na lang gyud ta. Tinuod ka na. Kap, dili ta sa isgutana na sa inyuhang mga ka na mga cash for work. Unsa na po mga ayuda man kana sa gobyerno na naabot din na sa iyong barangay. Imuha ba nga masaysay sa tuwang programa karon kung pila na po ka mga program sa cash for work ang napaabot din na sa inyuhang barangay. Sa cash for work last year, daghan pud ang naka-avail. Gani nahimo reprapping akong kuan gyud to mga lalaki. Kay naay kanal na mo nga natanggal na tong culvert. O to akong pariprapan kay in kaso magbagyo-bagyo, magbaha. Oo. Kuan na gyud siya pulido na. Tinuod, oo. Gi kuan man to validate man to sa DSWD nindot ta pagkabuhat. Wow, oo. O na nga nalipay po ko nga kanang dili na gyud siya kuan ba komportable nang kinaabay na tagak didto. Pinadapit ka to na. Purok uno sa kawayan ng dapit. Sa Okay. purok 5 mo to nga ako gyud gipaning kamutan nga mariprapan na gyud siya. Para wala na masundan pagka hulog. Kato siya pinaagi sa cash for work. So Oo. nindot no nga makita nga ang cash for work. Dili lang hagbas. Di kay usahay lagi hagbas dito. Nya karon lahi po di mo at least no ang outcome sa imuhang cash for work makita jud Makita niya jud siya. useful kayo gamit kaayo labi na panahon sa mga tigulan-ulan kap. Dito sa isgutana na kap katong na-mention mo sa bloodletting bisan man siguro sa COVID-19 padayon man gihapon mo sa sa pagpahitabo og bloodletting pwede ba nimo mahisgutan di sa kanginan o kapila mo na ka bloodletting o usa po mga inyuhang gibuhat sa programa gihapon kana atong programa nga bloodletting. Bahin sa bloodletting, katulong ni nag-bloodletting kay ang ako yung target nga makakuha ko sa Super Achiever Award. Ang problema, April nagpa-bloodletting me, August. Pagka December ako gyud nang gipaning kamutan og sa dihang duha ra jud kulang. Wow. Sayang lagi kaayo. Lagi no, oo. Nya nanawagan sila sa kabakungan tong nag-bloodletting nga pahabulon. Nya katong akong prospect dirigla, wala na kuan. Ang isa pud nahubog, wala dili pa gyud ako time. Dili pa jud nimo time ka pero at least ka padayon jud ka nga nakigbisog. Kay importante ba kay na nga ang atuwa jud nga pag makaluwas kita kinabuhi sa uban, pinaagi pud sa pag-offer sa atuang mga dugo. So karon kap apil man gyapon siguro mo sa katong mga awardees nato sa sandugo ba na kap? Oo. Ang pinaka-interesado po nga isgutanan kap kay lagi no Red Orchid daghan kay tag-award Red Orchid ta pero ako gusto na ko madunggan sa imuha pod unsa nga pamaagi pod nimo gi-implementar o gihugtan diya sa imong barangay ang anti-smoking kay usay lagi kap ako ka-relate po ko na kay Pokal assistant Pokal po ko lisod kayo kap ang pag-implement unta madunggan sa kanginan karon gusto po nato mahibawan og sayron ang imuhang implementasyon sa tuang anti-smoking sa may barangay Panggutusan. Bahin sa anti-smoking, naaman gyud tay dakop no. Tinuod ka. Pero kay kung manakop taw may madakpan. Kana jud diha ta. Lengo sila na manakupay. Naana. Sila no. Unya nalang puy usahay ka nang murag madismaya ta basig naga-implementa. Napoy mga tawo nga patay mali ra. Gani kap tinuod. Usahay mo piyong na lang tano kay ito ana poy na ni garilyo lami jud kayo. Na nga maka-stress ba pero dili na lang no. Nakaibalo, dako kay tagtarpulin ba sa kana ginastuan na to atong mga tarpaulin unya mga usay kanikap ka ng Vicovida mga pagpanghatag og mga flyers so nindot kap kay na-achieve nimo ang Red Orchid kay nindot po na nga i-maintain strategy jud po na kap sa imuhang side
pwede po di mo mahisgutan kap kanang sa pagdakop naman gyapon ang mga pahimangno. Kung naay madakpan sa inyo, inyuha ba po yung ginapahimangno? Anong sa po yung ginabuhat anang mga ingon anak kap? Kung anay nadakpan gipahinong na nakabayad gyud. Okay. Pero kanang dili pud sa mo nadakpan diri. Oh, nga dili lagi magmatngon kahibalo naman sa balaod pero gilingan na mo nga dili na tamo usab. Tinuod ka. Okay. Maskin nationwide ba yan nga balaod, dili Tinuod kini sa ka. pangutusan lan tanan nga kuan order mo gani sa tuang presidente nga kuan bahin ani nga anti-smoking ya dili ta mutuman. O na nga dapat kanang magmatngon pud unta ta nga dili ta manigarilyo sa mga public places. O kana man gud ang pinaka-importante nga elemento sa pag-implement aning anti-smoking, isa ra man pud siguro kayo pinaka-basic kap ayaw panigarilyo sa pampublikong Oh, lugar. yes po. Dili ta ka pisgutanan na sa atuang solid waste mag-apil man pud mo. Kini interesado ni kay ako nadunggan po nako ang ubang mga kapitan lahi-lahi po pamaagi. Napud nahinduman ako na kapitan ni ingon diri na sila mga lecture nga gipahitabo sa mga kabataan, sa kababaihan para jud ma-enforce o mapasabot kabahin sa solid waste. Sa imong bahin kap diya sa panggutusan giunsa pud nimo pag-tratar or pag-implement ang atuang solid waste management. Bahin sa solid waste management, katong wala pa pandemic, na-jud ni ka ng purok household evaluation. Oo, Okay. So kada purok evaluate, oo. Before na siya sa among araw. Nindot, oo. Kanya pag araw, i-award na mo, kinsa tong nakadaog, dito na ang awarding. So mo na imuhang murag pahalipay na pod, oo, pag abot sa araw at least amo siya nahulog kap og contest. Ang contest dito siya. Oh. Wow, oo. Ginagmay nga award, 1,700 niya, 500. O niya, kung mag-araw po, di ba naman tayo araw sa barangay? Tinuod na ata. Napod mi araw sa purok. Pag araw sa purok, ang household na pod ang I-evaluate. evaluate. Okay, nindot. O niya, Nindot, kay kuan oo. man pandemic, wala na pod mi Karon, napadayon. oo. Nindot siya no, nakakuha kong strategy. Nindot, ako ang nahunahunaan karon pinaabtik. Nindot no, kaya sa araw sa barangay, imuhang giano kap by purok ang level sa masag nahulog og contest. Siyempre, purok chairman maning kamot, kauban ang mga purok kagawad. Ang mga miyembro mo support man. Pag abot sa araw sa purok, Naanap by ko. household ang competition. Wow, nindot no, kini makanaminaw mga ubang mga kapitan din labi na sa may Shokon, Kapitan Pancasio Villason, always naganap paminaw na to kap. Good morning. Nindot to di mo kap. Padayon kap unsa pailain nimo nga mga strategy bahin na sa tong solid waste management. Hay bahin pod sa atong mga collection point. Oo, kana Kay, kap. kinahanglan man gyud na siya kay magkalat na itong basura no, isa gyud na siya nga kinahanglan. Mao na nga karon padayon mi sa mga pag-construct ang among collection point kay pero gingnan ako ang mga kagawad nga dili ko mutarok og collection point kung nasa kalsada no kay mabuldos ra na. Dapat dito gid na siya sa kanang lugar nga dili sa gobyerno kay para kanang permanente na gid siya. Kay simintohon na biya nako. Okay, sementado ang imong. Dili na siya kawayan. Okay, nindot kayo at least ka pag mulabay ang pipila ka panahon na agi hapon. Oo, naagi hapon. Oo. Dili ta kap kanang hisgutana na sa road widening unsa na siya matagaan ba minimo og gamay nimong mga kahibalog unsa na siya kay karon isa ba po na nga gina-implementar sa kabarangayan ang atuang road widening or clearing. Sige kap tagay mi og gamay nga mga kahibalo bahin ni ana. Sa bahin sa road clearing, nagsukod na mi atong last week. Nya akong ipatanaw ni Sir Nonong, naamang ko'y alanganin ba nga tanggalon, mura gamay lang ang kwan, pero ipatanaw sa nako sa tindahan. Ako nang gipadala nagsulat Sir Nonong para ma-validate nito. O nya akong necessary jud nga tanggalon na gyud siya. Kana jud ka pa, Okay, wa jud tay mahimo ana. Wala jud kay nationwide po. Nya wala. national ang tuang makalaban kay national ang nag-implementar. Gani ubang mga barangay akong nadunggan na busy na pud kayo sila sa pagpangandam. Kay buwag na amang to evaluation nga ipahitabo o nahitabo na ba kabahin ni anang pag-implement no sa atuang road clearing. Oo. Bago ta ka palain ka, panimbaya sa ni gikan ni 0594. Good morning, Glenn Humawan from Joan Lindaan.
And good morning sa Raul ug Kap Ricolita Kanaway gikan kay Elsa Mungues dili sa may poblasyon. Good morning pod. Inasa imuha madam and timbayaon sa nako ni kay kagawad Gino. Good morning SK, great nako ang taga Dorian Bird House. Always naminaw sa iyong station sila Arlene Enriquez, Jessa Bandala, Hugo, Carla Misiona, Annie Rose Idig. Gikan kay kagawad Gino Ugay. Kap mga katapusang pamulong kap kaya nga tuang oras 47 minutos na milapas sa tuang alas 7 taman kita alas 8 karon sa buntag. Imuhang higayong kap mga pagpasalamat pagtimbaya kay naama ka diri sa tuang Sibianan karong buntaga. Ako ding timbayaon si Sir Ivano, nakalimtan niya Ay, sa oo. birthday, sir. Happy birthday sir. Oo. Birthday niya si Dr. Bilio sa support pod, si Mayor Chilita Amatong. Daghang salamat Mayor sa mga support bahin sa ato ang pandemic, sa ato ang halangdong gobernador JV Tyron Oy. Salamat kaigob sa mga support, sa mga rasyon. Si atong Congressman Ruel Peter Gonzaga ug sa tanang mga board members, kay Vice Gob. Daghang salamat po sa mga tabang o sa akong barangay council katabang mm kaisa sa ako ang pagpanerbisyo karon no manghinaot ta nga maghiusa ta sa barangay, dili lang pud ta magsupak-supak magtinabangay ta kay mao man ay ato ang kuan sa barangay nga public service. Manghinaot ta nga atong tabangan ang barangay nga mulambo, dili kay kanang tabangan na tugduot ang Tinuod kapitan. Ya yung kapitan baya kay small but terrible baya. Okay, Oo. ako lang gid maura man gyud akong ginahangyo at magtinabangay ta aron sa kalambuan sa barangay. Kay basin ingon ani lang ko kagamay. Kay balo man jud mo kay balo gyud na amo ang peace and order. Oo. Iski chairman nga nagarubing ko kadto yung kada gabi Oo. Basta usay basig mangunit na lang ko sa kumbana kada gabi. Kaya katulugon ako ba. Oo. Kaya kay muuban man jud ko para gyud usay dili man gyud pwede no kay public service ba to Tinuod kap. ginakuanan. Mao na nga manghinaot ko nga sa ako ang mga staff po diha sa barangay magkugita para sa tuang barangay nga kaayuhan. Og ako ang nalimtan din ako akong utility no. Si Junidel nga galula may buntag ni mo Jim. Og si among utility kuan collector nga na quarantine in town karon. Si tita nga Damasco. Og manghinaot ko sa barangay pangutusan nga kung unsa may ato ang mga problema ipaabot sa barangay, ayo lang po di chismis sa gawas. Oo. Kana. Ako gusto din ako na problema dito sa Kaya kapitan. kuan man Oo. kap, walay kasulbadan kung imuhang ipang kuyanap dito sa gawas. Correct. Mas nindot nga dito sa tamang ahensya, open ang barangay, open ang kapitan. Kanang ang pagpanerbisyo po sa kapitan maanda man ang makigistorya. Correct. Kana mo na yung pinaka-basic. Sige ka, padayon sa imuhang mga katapusang pamulong. Ako lang kung naay problema sa mga purok, diretso sa kapitan, ayaw na lang ihapit-hapit. Kasi yung lahi na purok sa O purok. kaano na kapag muhapit ka ni pwede dugangan. O pwede dugangan, Pwede pwede ko tunaan. ano, mingunin, ay di ka tagdon dito, ayaw. Kaya ang serbisyo sa kapitan sa tanan, dili lang sa kanang kuan. Dili lang pantay atong dili lang sa pagpanerbisyo. pangutusan ni sa tanan ang kapitan maduulan maistorya kay kamo ba ning boto ana. Mo na kung gusto nga kung may problema diretso sa kapitan ayo i-dismiss sa uban kay Tinuod isod ka. na malahi na ang istorya. Maula na akong katapusan nga pamulong o kanang panawagan sa mga nasa taas nga among mga resolusyon po. Manghinaot ko nga mag-grant na karon nga year kay para raman na dili na para sa ako kundi para sa barangay pangutusan mga para sa electrification para man na sa mga tao. Dili ko na para sa ako kalayo ra man Tinuod ka. O ang imuhang tanan aksyon og lihok din na para Para jud sa sa tanan. katawhan og sa tanan. Og salamat ko kay sa pag-imbitar diri. Yes kap ang ato ang Sibianan sa 97.9 AFM. Kauban jud ang interaction kay kining programa nga kap murag 18 na mo ka kapitan murag I think ang ato ang napalingko dinhi nahinabi na to anindot puding ingon ani sa takap kay bawal man ta karon og mga tapok-tapok ang ato din hisgot-hisgot lang duha ka media ato nata sa Facebook nata diri sa ato ang radio at least ba makaingon jud sila nga si kapitan ato mga kapitan na jud wala gipasagdan ang katawhan. Yes po. Sige kap, basig na pa kayo gusto pasalamatan kaya nga mua din hiya kap bago mahuman ang programa nagapanghatag mi og load. So karon
Kuha sang ihatag ang pangutana sa question ko, sagot mo. Andam na mo sa inyong mga cellphone mga higala. Ato ang number 0931-751-8897. Maghatag kita og load. Oo, ang nadaog gahapon ha, ipaabuta inyo ang load kay sabayon na hatag karon o kay ang mga papel nga gamhanan o ako ang pangitaon asa ang mga number nga gipang sulat. Again, good morning kay Madam Elsa Dominguez, kay Zanet no. Tuwa ng paningkamutan karon ang pangutana. O na gani nagtubag ha, wala pag ko nangutana. O tama ba ya imuhang tubag? Pero kay dili sa ni counted kaya pa ang pangutana. Ang pangutana mao ni. I-type ang pangalan sa kompleto nga pangalan sa tuang bisita karon. Ha, isa nga pangutana ikaduha. Unsa siya nga barangay? Ikatulo, pila ka purok ang gilangkuban sa iyahang barangay. Text na 0931-751-8897. Agay, Dave, asa naman ka? Nagpusot-pusot ang ato ang mga text. Di sa nato ni open. Bungano na to ni og open kamang buntaga. Oras mga higala, 53 minutos na. Ming lapas alas 7. Atong oras sa kanato sa EXL Makabuhay Plus ug atod sa 97.9 AFM. Kap, daghan kay salamat Kap. Sa imuhang gihatag nga higayon, tama jud ay ko nga ikaw nga kapitan, on time jud ka. Naunahan ko ni Kap dinhi. O sayo kay siya dinhi akabong buntaga. O sa imuha pong bana kay kuya nakita na ko siya, supportive kayo naghatod jud sa imuha, mayong buntag pod. And syempre sa tanan taga Panggutusan, mayong buntag kaninyong tanan. Sige, atuan ning basahon og kinsaan makadaog ani. Paman mo undang og tingog mao gani akong kaproblemahan kay magpusot-pusot ato nga text malipayon ta kay daghan ang nagapaminaw o dili sa na diha sa ka o listen nato na hilabtan nagapaminaw sa ato ang programa karong buntaga nga ang ilabo yung gusto ani sa tumasuking tigpaminaw i-announce jud ang ato ang winner. Di kita magsugod sa pinakailawom. Okay, kini si texter. Sa mangita ta okay sa Joy. Kato mga nakadaog kagahapon dili sa natututagaan og chance karon kini. Ang iyang tubag Kap Ricolita Kanaway, Barangay Panggutusan, 8 ka purok. Si Juan Marabulas ng Purok 8 na Bunturan. Ikaw ang una ug isa nga nagmadaugon. Dapat ha. Again ha, sa itong mga kini, ang iyang tubag, Barangay Panggutusan, Kap Ricolita Kanaway, 8 ka purok. Gisumpayan pa yun niya glahi hala. Okay, basta apil ka. Inday Renegado. So duha ato ang nagmadaugon karong buntaga sa tuang palod nga hatod kanato sa programang Interaksyon sa kuang kauban na sparring partner SB Aliam Soto. Wala na tayong oras mga higala sa tuang paghisgot-hisgot karong buntaga. Panahon na nga manamilit ta sa tuang programa apan mapasalamaton ta tuang balikon jud kay Kapitan Ricolita Kanaway. Daghan ko nahibaw-an sa iya karong buntaga no katong mga strategy puhon nga pwede na to magamit sa tuang mga labi na to nga sa smoking, anti-smoking, sa tuang solid waste management ug sa uban pang bahin iyang napaabot diri sa tuang programa karong buntaga. Bago ta mo end, tuwa sa ni i-play dito tuang team song no dinhi bago ta mo end ang nilunok kong lahat. Kumusta man ang atuang mga higala din ha nga hilig kayo ani atuang kantaha. Maayong buntag kaninyong tanan. Nagkagubot na ang atuang group chat sa atuang AFM 97.9 listeners. Unta ako makadaog. And to Brian Magbanwa, good morning, good morning.
And kay Senate Bitor, oo, thank you so much. Sa ngalan na lamang sa atuang tag-iya og tigdumala ni atong Sibianan Kagawad Alexander Pitalcovin Agustin, sa atuang kauban na sparring partner SB Alem Soto, sa atuang tibok persa dinhi sa atong programang interaksyon, dalaygon ng Dios nga maguban kanatong tanan. Dinhi natapos ang atong programang interaksyon. Kauban ninyo kang buntaga ang inyong sulugon, ang inyong SK Chairman sa may barangay Magadun, SK Chairman Raul Luntao. Dahil salamat! Bye-bye ug malapod puhon para sa more pa na isgutanan dinhi sa programang interaksyon ang mga katikaran sa kabarangayan ug katilingban karon.